Aktibong miyembro sa PNP Maritime sa Cagayan de Oro City, priso human na videohan nga mikulata sa iyahang misis. Among pulis napasakahan na og kaso sa piskalya. Ani ang report. Nagpatulog at sakinan! Kini ang aktual nga video nga mi-viral karon sa social media sa pagpangdapat sa usa ka bana ngadto sa iyang asawa sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Makita nga hilabihan ang kalagot sa lalaki sa video ug gihapang nasagpaan ng babae. Wala madugay, gikumot niini ang nawong sa babae dala pagsagit. Madungog pa sa video ang daw paghilak sa usa ka bata. Ang video miani og nagkadiyang reaksyon gikan sa mga netizen ug tungod niini dali kini nga girespondihan sa kapulisan sa Bulwa. Ang suspect na ilan nga si Police Corporal Ronnie Ehem nga sakop sa PNP Maritime sa Cagayan de Oro City nga gipriso na karon sa Bulwa Police Station. Mibalibad na siya nga muatubang sa kamera apan iyang gibutyag nga nakainom kuno siya niadtong tungura. Selos kuno ang rason apan wala na kini mihatag pa og detalye. Kung adunay panghitabo nga pang physical nga violence or any emotional, psychological or financial no, kung mahimo mo dangop kamo sa among kapulisan kay aron matagaan kamo og tabang sa bahin sa inyong problema. Sa text message nga gipadala sa hepe sa Bulwa Police Station sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gikumpirma niini nga hingpit nang napasaka ang kasong paglapas sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Children Act o Physical Injuries batok ang Police Corporal Ehem. Sa kabahin sa PNP Maritime Region 10, nakaabot na sa ilahang buhatan ng insidente o naghimo na sila og kaugalingong investigasyon. Kasong administratibo o posibleng suspension ang atubangon ni Ehem o galing mogawas nga nakasala gayud kini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.